manok ni San Pedro nga ugis sa balahibo. Ang manok ni San Pedro postahe kay sigurado. Si Esteban in tawon kimorder sa mga guns. Pagsakan niya sa langit si San Pedro na hibulong. Kay wala pa sa panahon ipabalik ipa siya return. May manok pang ipabalon si San Pedro nga bungoton. Ibalik sa kalibutan ang sugarol nga Esteban. May dalang nga hiniktan nga ugis kahibulungan. O dito sa Bulangan si ugis kikaintapan. Kibuno ki one by one mga kontraway daganan. Ang manok ni San Pedro nga ugis sa balahibo. Ang manok ni San Pedro postahe kay sigurado. Ang kabus nga Esteban may kalit ka adunahan. Manok kialimahan sa salapi daw minahan. Sa tanan nga sultada di man gani hitoy-an. Ang manok ni San Pedro nga nang hawod sa Bulangan. Si Don Miguel nga tikasan isorambaw si Esteban. Si ugis nga iyang hiniktan gikawat o giilisan. Si ugis nga nakamatngon midapig lang gihapon. Nitipan nga iyang agalon si Don Miguel giportoy noon. Ang manok ni San Pedro nga ugis sa balahibo. Ang manok ni San Pedro postahe kay sigurado. Ang manok ni San Pedro nga ugis sa balahibo. Ang manok ni San Pedro postahe kay sigurado. Ok, ok, ok. Salamat.